i-tour mo na ho guys ako ang kanang gipananom kanhi nga luyo sa ako ang kabisi guys. Nakita gihapon ang hawang tanom. Ang isuroy guys ako ang kamutihan. Wa na ko magtanom og kanang kamatis guys kay plano na mo ni Mister magtanom mig kamatis kanang sili para aduna jud mi kanang pangwart na matag semana ihandos kunuhay sa merkado or sobra sa atong pangonsumo ba ana wa manuro kag amo ang kuan seedling guys o amo lang nahukman nga magtanom lang mi og kanang mga lagutmon unya ag-amo pong lamingan guys wa pa man may ipalit in town og kanang baktin amo na lang gitamnan og kamuti kay basin og mga lugar-lugar may amo ra nang masudlan og kanang gamon og anay malit mig baktin guys wa na may magbuhi og baboy dito sa bye kay nganuman dako ang taob nga ikaduha dili maayo og mag-anay ta atong dapita okay lang sa mga patining pero surrender mi guys kay ako ang bana sige pamanday murag hapdus murag gusto siya mo pahuway di lang siya makapahuway kay kanang mukulang man ang among pangonsumo ingon man lawog sa baboy karon guys ang giataman na mo ang iyahalang ang iyang pangwarta ang among hunahunaon bugas na lang abag-abagan pud nako murag makaginhawa o murag di pud niya kaya nga mamanday mo relax sa sidya kay idara naman mo na nga abag-abag lamang pud ko ani guys ngadtungan ni sa among bay sa akong gibantayan nga bay paabangan ngadtungan hilaman gusto ko ari gyud sa farm guys kay kanang ang ako ang singot muawas jud murag lami jud iliyok-liyok kung mugawas jud ang atong singot mo nang pamaagi guys kibali exercise magpatulog jud ta sa atong singot labi na og kanang mga senior citizens na bitaw dili man pud ko high blood unya mo na gito guys atong suruyan ang akong gipananom-tanom nga mga klase-klase nga mga pang tawid gutom guys mao na ni siya guys bawo sa ringan ining kamuti ha guys dagko man kaayog dahon kasi nga ani nga kamuti kaling ako tanom na ko nga tanom lang ko nga tanom sa kamuti arang tambuka guys no mao ni ang kana bitang kawayan katong kawayan bitang ang gisunog nga pursa bitang ituma ang iyahang yuta mao ni ang gitamnan guys ako pud ni siyang gisimilyahan og kuan kanang kamatis bakilid lagi pag kuan pag baha ianod intaw nagaho ang kamatis murag duha tulo ni karo klare ari padong ani yasta po di adto na gihapoy linya to kamatis tamna na mag
okra. Ang okra guys, hapit na mabukuan, mamunga. Hasag kamatis oh. Minta jud ni manisok-tisok guys kay may kaning na kuan, kaning murag na aksyon kamatay bitaw nga kuan sa kamote ag amo ning sin. Hala, nawa magsin di adto. Kuha sa anak. Ag sin guys nga gilupad adto, mo diri na matay ang dahon kay init man ang sin. Gika man tuari oh. Hala, gikuha lagi nawa magsin. Tingalig akong anak adto mo nagkuha gahapon. Ang anak nga minyo. Pasalamat ta guys og siya galing kay kung lain anugon kaadyo no. Mga batong guys no, namunga na guys. Ano. Naka-harvest na pug ko ani. Ano. May mga paliya ani guys, sambot lang og naabay bunga ni ini. Hello. Naamoy bunga. Basta Bisaya di ta kitag asag bunga makita ra tag hinog na. Laing klase sa paliya ni guys. Na ako'y paliya pong dagko pero tuara dito sa unahan. Ang apas-apasan pug tisok og kamote kani. Siya oh. Ang ako ani guys, gusto ko nga kamote ang itanom kay aron dili kaayo ko anan og sagbot, turok tubuan ba. Kay kung mabaga na ang dahon sa kamote, wa na kay sagbot nga wala kay sagbot nga mo tubo. Dili na kaayo kapoy bunga yun. Na mga mais ani guys oh. Ilang ra ang pagtanom ani guys kay para lamang makasidling. Kay kuan man nga mais na yellow corn. Tambal sa walay ngepon. Yellow corn ni guys. Pinalit na mo sa online kuno ni. Di naman kung tatamna na ho ni mais kay na may kamote. Pero kay gusto malagi man na mais. Hala, tisok. Asay mag-unag. Una ani og kuan. Kanang tubo, mais bag kamote. Tan-aw na to. Kay siguro ang mga saging guys oh. Basta naa na lagi tao magtikaw-tikaw, manuhakaw jud ang mga kuani. Na pwede daghang sidling ato ng lukaton. Mga okra oh. Pero doon na pa mga kapayas guys. Ang gibuhi ang mga kapayas guys kay dako kay katabang ni. Og kaluyan ta ni makabungan ni. Og natay manok ani lami na kaining kapayas. Mga Amerikano ra baning kapayasa guys. Paliya gihapon oh. Ang ganahan ako sa paliya guys, kanang udlot. Udlot ang lami sa kapaliya. Ito ning iko ang kamor ni ko ana sa kawas na ring sapa. Ito na si jang ipa kuan na kay basig makaunod pud na maka maglatay-latay ra na ng puno as kahoy. Dili na makaunod.
luoy. Luoy kaadyo. Ito pang ng kamuti. Lami nag-aris ubos, kay makakamang na siya. Muunod na. Kanaan na ay mga sili anak kay pagsuk-usukan. Lagi pa naman nagsaging, no? Ito. Tupod. Kani guys, kailan mo ani guys? Herbal na po ta guys. Kailan mo ani guys? Nga. Kahoy. Kailan mo ani nga kahoy? Kung walang ko masayop guys. Mani gitulo sa mong ugangan guys. Ang kuko nga kahoy. Kuko. Tambal ni sa hubag. Tako ka ni kapuslanan guys. Ang kahoy nga kuko. Timan ini guys. Dako ka ini kapuslanan. Kamuti gani maabot si babawa na na. Ako ray gatisok-tisok ani guys. Ugahin lang ko pilang minuto. Ako ko kailaan yung mga matang sa kamuti ani guys kay kanang og na Mindanao pa noon nakamao ko aning mga ngan sa kamuti ani. Gikan manis DE guys sa amo ang lungsod sa Valencia. Ilang gi hatag na mo gipaliwat. Mo ni among lamingan guys. Wa man in taon wa naman mi kaabot og palit og baktin. Baw kanus apa ni in taon siya makuan ni. Amo na lamang gitam nagkamuti guys. Kay ug di ta kautan ani at di mangunod utanon ana ba. Ang purpose pud na pagpananon aning kamuti guys kay ug mo ani mis bukid ug wa mi wa tay pangsuwa kanirang mga udlot sa kamuti. Tanong putag sibuyas.